Motor ni Don Don. Shit. Sila Don. Pinaranood sa kanila. So, niya po kami di sa Yabu. Ay, yung ani po. Nini na niya doon. Nag-ano ka dyan daw. River crossing ang Don Don. Don Don, the river crosser. Yan po kami di sa tao kang kakalian. Kang Yabu. Nice Don. River crosser. Under pa daw. Under po yan. Alang ka, ba't yung lugar? Gatoks na